Kini usapang Katoliko ni. Kaya nga itong mga higala nga mga dili Katoliko. Ato sana sila nga pasagdan sa pagkakaroon. Sagad sa ako ang mga na-observe karon ba. Daghang kayong mga nagpabunyag og mga bata sa ato ang simbahan. Ang mga pangalan mura og bitaw nga sabay kaayo sa presente nga kapanahunan. Nya pagkahuman kung saan ko nato mura og pagbuot. So ayun pagbuot mo na sa ginikanan ang ilang ingalan sa ilahang mga bata, pero purely secular or purely worldly. Kumbaga nga mga names ang gihatag, di ba? Tanawan ng mga amigo nato nga mga sulpot, di ba? Ang ilang ginapanghatag sa ilahang mga pangalan silang mga anak puro tawag ini mga biblical names, for example Faith, unsa pa Nathan, unsa pa kining ubang pang mga biblical names. Pero pag kita magong mga Katoliko, pag sa traditional faith kung ato ang tan-awon magud, unya ato ang itiglom ba based sa ato ang pagtuong Katoliko. Before Vatican II, inatudluan gyud sa simbahang Katolika sa mga pari, sa mga obispo, ang mga ginikanan nga maghatag og name sa ilahang mga anak nga naay katukayo or naay kasangay nga mga pangalan sa mga santos. Sa hinungdan nga kung panganlan na kanang bataa subay sa pangalan sa usa ka gitawag og santos, naay pagtuo ang simbahang Katolika nga kung diin mo dako ng bataa, tagaan siya og kanang responsibility to have a devotion sa iyang katukayo nga santos. Og ang iyang katukayo nga santos or ang iyang kasangay nga santos mao na ang maghimo og kanang intercession sa iya. O nahog ba nga siya na mubante gawa sa ato ang mga guardian angels, ang mga santos nga ato ang katukayo or ang ato ang kasangay mao nay mo ampo ngadto sa Dios para nato or para sa ato ang mga anak nga tawag ini nga ato ang gipabunyagan. Kasi siyempre ang bautismo manggod mao manggod na ang sakramento nga kung diin entrada or enrollment sa grasya ni Ginoong Jesucristo. Kay dili man ka pwede makadawat og ubang pa mga grasya kung dili na mabautismuhan o dili mabunyagan ka ng maubata, di ka kadawat og sakramento sa kumpisal, sakramento sa konfirmasyon, sakramento sa kanang santos nga Eucharistia, pagkapari, kaminyoon o kining extreme unction kung dili ka binunyagan. So mabitaw sa pagtuong Katoliko, ang bautismo mao na siya ang entrance or a door of all the sacraments. So ang point lang ko din ang kining pagngalan ba, kumbaga, ang pagngalan sa bata. So sa kuha, in terms of faith, kasi siyempre nabuhi man ta based sa ato ang pagtuo. Kay kining ato ang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Magsilbi ko na ni siya kaning color lang ni sa ato ang tawag ini kinabuhi aning kalibutan And kung tanaw itong pagtuo, nag-practice lang ta na maabot ang panahon na diin na unta makasulod ta sing harian sa langit subay or ilalom sa kabubuton sa Dios. So kini nga hitabo so sa pagbunyag or pagbautismo, ang mga pari kani adto kung kabantay mo gustong sumakaraan nga mga Katoliko, di ba sagad ang mga pangalan butangan gyud og kanang name sa mga santos. So, for example, kanang Rex Andrew, di ba? O naapoy kanang gibutang pangalan nga basta naa siya name or for example Joseph Vincent or Joseph or kining Ignatius o Ignacio, yon. Kana nga mga names pangalan na sa mga santos kay lagi ang nagpaluyo nga reason mo to. Kanang rason nga kung diin dapat kitang mga Katoliko naatay abogado kumbaga, naatay tig-ampo ug kana nga mga tig-ampo nato naa na sa tiilan sa Dios, nag-ampo alang kanato. So unta sa itong mga igsoong mga Katoliko sa karon nga panahon sa nakabati o nakatan-aw niini, kanang mo yung panahon nga kung diin magkaanak o naay mga bata, panganlin ninyo ang mga bata nga naay pangalan sa santos. Kay mo ni reason niya ang yawa pod hadlok pod na moatake ngano man kinaay santos nga mag-atang labi nagkatong mga santos nga mga exorcist. For example si Saint John Meriviane o si Padre Pio, Saint Padre Pio, mga exorcisto, mga banggiitan mga exorcist kuya kay tumapahawag mga yawa. So yung anak mo nang maglisod og tawag ining atake ngano man kay naay santos nga nagbantay sa mga kalag sa atong mga anak.
So di na to pahinganlan ng usapan na kanang kan karon mapangalan nga Elise usapan layo kas tinain na wa tayway nahulog nga ang atong mga anak ato ang gideprive sa ilang katungod nga ato silang ipaduulo sa langit. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.